Sa kaya ko sila bintong karon bay og pipot kay mga laag ni sa kalanglasang amo ang gisabutan. Ay, tura day sila. Hoy! Takloy! Dugaya po nimo, Takloy, oy. Ganina ra mi nagpaabot nimo. Amo na oh. Amo tingon mo na kuya, manaag mga tao. Tara, tara na. Kamurang way dugay gani. Ganina lang kay ko naghulat riyan. Nainitan na ko. Jamming. Si mo pagay pagawas niya ba no? Oy, oy, wadog makamanitan na ito mga kadaan. Ayo, ano oy. Sige, tara, bantay mahadlok mo ha. Takloy, ayo ano ani ani to mo to, Takloy. Ito ang ni sa una ano. Adto ka na po diya, Takloy, dili lang siguro ta mo ato diya, Takloy, oy. Kamu ba kayo uwi kayo mo? Ato ta mura mag-zone, nindot ko drama. Ganino dito ako kay kuan ngit tayo. Ate, ang problema diya basig na ang tagiya sa yuta diya, Takloy, ibukas yung Takloy. Wala lagi tagiya lagi kay gikan mi dira aga hapon. Sige, ato na lang ta. Murag zodra taklay na. Dali diya ta mapahamak ni Takloy no. Antay yung ka, Takloy, mapriso ni Takloy ah. Dili lagi ta mapriso lagi gingan ta mo gulay tagiya dira ah. Hadlo kayo, Takloy, oy. Mapusilan ta diya, takloy. Oh, gani no. Tara, kaisa ra man na. Kaisa ra man, di mo hadlok, kaisa ra man hadlok. Kaisa ra daw yung mapusulan, makaisa ra pud ka. Oo, kaisa ra pud ta. Bantay bitaw mo ha, masakpan ta diri ha, kamo dyo'y sala. Salig lagi mo, takloy. Paminaw mo yung takloy, kay kinis takloy nakaito mo. Basta kay umasakpan ta, maguna-una jud kog dagan oy kay oh, kansi man kun gyapon ninyo bay. Kay maguna-una jud kog dagan kay kansi man kun ninyo kay naka-insert man mo. Maabsan man gyapon ka pag maguna-una kag dagan kay dako man kag lawas niya kami kay mga payat man mi oh. Eh, kusog man kumudagan kay naka-item man kog rapid boot. Ayaw mo sige dagang istorya be. Unsa man mo dayon ta dili. Dayon, Ikaw bintong. Dayon, tara na. Ingon ka ganina kay mahadlok ka. Dili naman tinaw, daghan man ta. Tara na, mga bayot na. Talawon kayo bay. Ako agad sa lupa oy. May lago atong pangilabti ako mga tanom dito no. Ubay-ubay na biya tong mga prutas. Napay mga kape, daghan kay bunga. Ganun naman yung mga bataan eh, diri sa akong yuta. Nagunsa man ni sila dire. Sundan ko ni be. Duda na ko ba, nanibalak sa akong mga prutas ba. Hiringan ko ni mga bataan ni be, kay mangilabot ni. Impas jud ni sa kuha. Ano, nindot kayo diri ano. Murag Amazon bay. Layo kayo dito ah, dapit bay. Kuya, kay kulong sa kakao, Takloy oh, kay bayonet. Ganino, daghan pa jud kay prutas dito sa tababaw bay. Anda, manguha ta, Takloy. Pero hinayon na to tingog basig madungog ta. Dili man wala gani tao diri ano, ginan ta mo. Bantay ha. Ambak ta sa kanang kahoy. Oh, puno kayo nga lugar no. Kaysa kaysa kaysa. Ah, grabe, buglat ng bawa. Uy, alaga sa mata. Alaga sa mata ay bay. Dili ba ho pero halang. Halang kay Murga Plus. Kabalo bitaw mong gilabay, inyo pa yung simuton. Arti kay. Sa dayni. Ala, cool ba niya pusil-pusil? Halakin sa kaya ni pusil ba? Hmm? Buto ba kaya ni no? Pakita din ako ni sila ha? Halang lagi sa mata no. Alang kayo. Mahal siguro kay ni nga pusil-pusil ba no? Gusto nga daw natog pabuto daw. Ay! Unsa man na lang nay? Hala, tinuod mo na napusil, takloy. Asa na mo nakita ang takloy? Kusuga day mo butoy! Awa, tistigi pa lang ninyo! Ikaw na, Takloy! Uy, ay, sorry! Hala! Nindot lagi na nga pusil, Takloy, kay gol! Ipatimbang to na, Takloy! Bitaw ba kay mahal ra bang kilo sa Bulawan karon kay kani palang kwintas oh palit mama ani mahal kayo oy. Mahal na yung Bulawan ron! Kay kinsa kaya ning pusil no? Basig na anay tagiya, Takloy! Uli na diya, Takloy! Kinaanay tagiya diya! Wala siguro oy, kay drama ni ako nakitaan no! Kung sa tagiya pa ni, gibalik kung tani diri ah! Bad man ang naipusil takloy. Ano no? Kasala ka na. Uli na, Takloy! Mao jud, sapan jud ka na do. Lah, patay naman ni mga pusil ni mga bataan ni asa man sila gikan. Ni, isa raman siguro bala ni kay gibuto naman to ganina. Ndaw? Ayaw takloy ba mga ikot eh. Patay jud sa rin takloy. Kapatay magkakauban takloy. Habi na kung wala na bala. Wala gyapon. Testingin na lang natin mo kaugalingon takloy. Dili kay ana-ana sa mga ano. Makapatay makakauban. Maigo pa lang ko. Takloy, patraya daw ko takloy. Hala. Hindi na good. Hala. Gold ganino. Oh, ugat lagi ni takloy. Pag-ibaligya siguro na to ano, mahal siguro kayo no. Ganino daw? Mabutok ni takloy, kusuga oy. Ingnan ta ka. Kamo, mo try mo. Eh, dili mi oy, makaigo pa lang mi. Sana mi ana. Awag, ingnan ti ka mo buto. Oh, sakit kayot kamot Kay takloy. kinsa kaya nino? Ganino, uli na lang na di takloy kay makasala ta na takloy. Kayo, wala man ta kabalo kaysa tagiya di dani. Nya, magdala-dala ta na madakpan man tag pulis takloy. Nya, sayang pud kayo kay gold ba yan? Oo, ayaw lagi tutok sa buo. Kusog ka po na takloy oy. Ani na lang takloy. Utdan na lang ang bala ana takloy para safety takloy. Bitaw ng hotdog na to no para dili delikado no. Oh, ayaw na lang di, ayaw po di ay tubang sila ha kay mamatay na. Sige daw, itry na nato. Da. Namo! Mo. Kinsa man na takloy? Si Kiking. Hala si Kiking man na takloy. Si Kiking. No. Namatay. No, namatay si Kiki. Wala mo na siguro na pa. Ako ba diyan? Ikaw yung namunag kalsada. Wala mo ko to gituyo ko. Wala ko kabalo nga naay tao sa babaw. Ah, nangipo man na siya og kape. Tigtipo na siya kape diri sa kapihon. Lulo ko. Naigo nimo. Kuan ka na mo si mong mama. Ay, sa diri kay busig kayo to. Ay, oh. Lo, lo. Ayaw lagi mo panungog lagi. Wala man ko ako gituyo. No. Buti ra pusil takloy bisan makaigo ka na. Ay, mukha na kusog ra ba kayo na takloy? Ibutang na nako. Oh. Tara na. Makaigo ka na. Lodi ka na takloy. Dili lagi. Dili ibo. Kuya naman ako na. Makaigo ba ya ka na niya takloy? Takloy. Ulo takloy ni bago na. Makaigo ha. Patay lawas di mo patong. Takloy na ko. Saka to sila takloy. Isa prank ra gani, wa gani ko naigo. Ayay ka, ikaw rin si panguha sa akong kape ha. Ah! Kasi ako, dili man ako. Sa dili, nga ikaw naman ako nasakpan dire, pabarangay ti ka. Pandamay kita sila takloy ba. Takloy. Ah, takloy.